Dini sa 0916-3789-276. Pastor, ang pagkakristohanon makita ba sa pag-memorize lang sa balaang nga kasulatan or pag-usab sa kinaiya sa pag-usab sa kinabuhi? Nganong daghan man karon ang mga nagabasa sa balaang kasulatan o kabalo sa kamatuoran apan dili man makausab sa kinaiya? Paki-explain, Pastor. Okay, una igsoon kini imong giingon nga ang pagkakristohanon makita ba sa pag-memorize igsoon. Ang pagkakristohanon igsoon makita pinaagi sa unsa? Sa ebidensya nga gigisgutan sa Galacia Kapitulo 5, di ba? Ang bunga sa Espiritu mao ni ang pailog, gugma, pagka mapaunguron, pagka dagan gagisgutan diha. So ato makita diha mao na ang ebidensya. Pero ang pag-memorize sa Biblia igsoon dili sad sala. Imo makita nga si Jesus Christ na ka-memorize sa Biblia. Atong tanawon gani igsoon, unsa may response ni Ginoong Hesus? Wala siya magbasa sa Biblia pero iya lang gikutlo ang balaang kasulatan o sa lamang ni sa example igsoon nga si Jesus Christ na ka-memorize sa Biblia. Okay? Sa Mateo Kapitulo 4, sa iyang versikulo 10, adunay gipahayag nini sa balaang kasulatan, sa diyang si Jesus Christ igsoon gitintal. Og mao ni ang tubag ni Jesus Christ. Unya ang yawa na gamit og bersikulo sa Biblia. Ang tubag usab ni Jesus Christ, bersikulo sa Biblia, ingon siya dinhi, kaniya mitubag si Jesus nga nag-ingon, pahawa ka Satanas, kay nahisulat na kini. Kanang word, nahisulat na kini. Asa nasulat? Ha? Nasulat igsoon sa balaang kasulatan. Unsa ingon niya dinhi? Nahisulat na kini. Maoy simbaha ang Ginoo nga imong Dios. Now, karon maoy simbaha ang Ginoo nga imong Dios, payon siya nga nahisulat na kini. Asa ka ni nasulat? Ha? Kaya nakamemorize mas Jesus Christ. Naanas na surat sa Deuteronomio Kapitulo 6, versikulo 13. At ang tanaigson, ang mga versikulo nga na-memorize usab ni Jesus Christ. Tanaan na to. Deuteronomio Kapitulo 6, sa iyang versikulo 13. Testingan na to igsoon kung mao ba ni nga pagasultiha nga versikulo ha igsoon. 13. Nag-ingon siya dinhi. Okay? Kahadloki si Jehova nga imong Dios og kaniya mag-alagad ka. O tungod sa iyang ngalan, manumpa ka. So imo makita igsoon nga, mismo nini mga butanga, si Jesus Christ nagakutlo sa balaan nga kasulatan. Kaya ningo mo siya ni, mo'y simbaha ang Ginoo nga imong Dios, og siya lamang ang, unsa? Alagaron. Kining alagaron. Okay, 6:16. Sumpay, 6:16. Ningon, dili ka mo magtintal kang Jehova nga inyong Dios, ingon sa inyong pagtintal kanya didto sa masa. So ayaw tintala si Jehova nga inyong Dios. Mo nagagikutlo ni Jesus Christ nga niyo siya nga ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios. So kini gani usa ka salabtunon ka igsuon nga nganuman, mayon tag salabtunon. Kinsa man ang gitintal? Si Jesus Christ. Unsay sulti ni Jesus Christ? Ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios. Ikaw na imong niya na igsuon. Imo makita nga nagkutlo si Jesus Christ sa Deuteronomio Kapitulo 6, versikulo 14. Now, ang sumpay din ingo ka, makita ba sa pag-memorize lang sa balaang kasulatan? Dili sala ang pag-memorize sa balaang kasulatan igsoon. Okay? Kay resulta ka na sa imong kakugi. Pero dili sad na mo buwede nga basihan na nga ikaw naluwas na. Ang kaluwasan, pinaagyagapon sa pagtuo igsoon. Sumpay, nganong daghan man karon ang nagabasa sa balaang kasulatan o kabalo sa kamaturan, apan dili man makausab sa kinaiya. Igsoon, sugdin lang ko ikaw, dili man ang balaang kasulatan mo'y nag-usab sa imong kinaiya. Ang balaang kasulatan, igo lang naghatag og pagsaysay. Ikaduhang Timoteo 3:16 ningon, ang tibok nga kasulatan gitugas sa Dios ngadto sa tao, may kapuslanan sa pagtudlo. Igo lang na mo tudlo. May kapuslanan sa pagbadlong, pagsaway, pagmatutos, pagkamatarong, aron ang tao mamahingpit masinangkapan sa tanang butan. So ang balaang kasulatan mo tudlo, mo saway, mo badlong. Mo na ang kuan, dili ni siya ingon nga mo ay makapaluwas o makapausab sa kinabuhi. Ang makapausab sa kinabuhi ang balaang espiritu. Ang Dios mo'y makapausab. Kinsay naghatag nimong impormasyon? Ang balaang kasulatan mo'y naghatag nimo og impormasyon ni ining mga sitwasyon nga imong makita, no? So mao ni ang giingon sa balaan nga kasulatan. Kay ang balaang kasulatan magyigsoon sumala sa Hebreo Kapitulo 4 versikulo 12 nga nayon siya nga kini siya usa ka pulong nga sama sa usa ka espadang duhay sulab, mudulot
no? Gikan sa gitagbuan sa iskalag og espiritu, meaning to say, muanha gyud sa imong konsyensya og mopabati gyud sa mga pulong nga gisgutan dinhi sa balaan nga kasulatan. Busa dinhi sa ikaduhang Korinto 1:13, adunay gipahayag ang balaang kasulatan og atong basahon ang gisgutan diri aron atong makit-an. Nakiyon siya dinhi 1:13 sa ikaduhang Korinto. Kay kami walay laing ginasulat kaninyo gawa sa inyong mabasa og masabot. Ngawang ganing inigbasa nato, ato siyang sabton aron makapinipisyo sa atong kalag. Okay? So daghang salamat nini imong pangutana igsoon. Alipay kami ni imong pangutana.